Maayong gabi tanan. So maayong gabi ug karon nga takna magatuon kita sa pulong sa Ginoo. Live na po nato karon nga takna. Aton topic is about binuhat ba si Kristo Jesus? Gibuhat ba siya sa amahan? Gatuo kita nga si Kristo Jesus is a creator. Pero naay gatudlo mga igsoon nga si Kristo Jesus created being sa usab. Ang ilang verse makita nimo diha sa Colossians chapter 1 verse 15. Ingon ang pulong sa Ginoo sa Colossians 1:15. He is the image of the invisible God, the firstborn over all creation. Hello sa tong 3 viewers, maayong gabi sa inyo ha. Hello 4 viewers, siguro mag-start ta mga taod-taod. So maayong gabi sa inyo ha. So comment lang mo diha kung sa inyong ipangutana karon nga takna. So atong topic ron importante kaayo. Ay ang uban nga mga tao dili sila conforme nga si Kristo Dios. Kay gitawag ani siya nga Son of God. So kung Son of God siya, dili siya God, anak lang sa Dios kay sama nato sons of God kita. Gani nagtudlo sila mga igsoon nga firstborn siya, meaning first in time siya sa kabuhatan sa Ginoo. So mao kana atong matakol karon nga takna. Sige, pwede ka magkapangutana diha sa comment section. Ulan-ulan di ani sa mo, ulan kusok ang ulan dire sa mo. Sa inyo kusok ang ulan sa inyo ha, dili. Maayong gabi, pastor. Please for me na makasakay nako sa barko. Mag-ampot ta para sa imo ha. Alvin Santander Antiquina. Unsa imong trabaho kanang unsay nga nay kanang seaman ka seaman? Seaman siguro kay mosakay magbarko. Ano kitang tanan pwede masakay barko ba? Pero kiniya murag lahi niya klase kay paampo man. Seaman bali ni si Alvin Santander Antiquina. So atong topic ron is about si Kristo ba binuhat ra gihapon? Kay Son of God man siya, bigatin Son of God man siya. Kay ingon man Ginoo, this day I have begotten thee. May gabi, Christian Faith. Good evening, Pastor. God bless. Alvin, pray, Pastor. Peter John Hoybia. May gabi, Ibs Pastor, watching from Bohol. Maayong gabi. Peter, ang imong pangutana ito na matubag later. Okay. Herdelita Masibay, watching from Tagum City. Maayong gabi, ma'am. May gabi sa tong 23 viewers. Hello, Pastor. Good evening. Altaylaran Ulitis Jr. Maayong gabi. So, maghisgot na po kita sa importante nga matter karon. Okay. Delikado kini nga topic. Ang uban, gipakaubos nila si Kristo. Gihimo nila nga binuhat ra gihapon. Ay lang verse, magasugod na siguro kita, no? Okay. So, giingon diri mga igsoon sa sa Colossians chapter 1 verse 15, He is the image of the invisible God and the firstborn over all creation. Ilahang giingon nga si Kristo Jesus binuhat lamang. Pero may igsoon dili siya binuhat. Gani gitawag siya nga image of the invisible God. Imahe sa dili makita nga Dios. Kanang pulo nga image diha is icon kana siya. Ang Ginoo is the icon, or kung ayaw mong sabdan pag-ayo, He is the exact image sa God the Father nga dili makita. So kung gusto mo makita ang God the Father, lantawon mo si Jesus. Si Philip nangutana ka Jesus, Jesus ipakita ka namo ang Ginoo. Ingon ni Jesus, kadugay na ba natong uban-uban Philip gapangutana pagyapon ka kung kinsa ang God the Father, kung kinsa ang Amahan? Siya nga nakita kanako, nakita sa Amahan. Mao nag-ingon ni Kristo Jesus. Good day, Pastor, watching from Iloilo. Rita Pilingon. Hello, Pastor, nice to hear you again. Amen, ma'am. Mayong gabi. Grace Marabong Noble. Mayong gabi. Hello, Pastor, watching here at Panabo City. Mayong gabi sa inyo, ha. Dili ta kaila. Wala ko kakita ninyo personally. Wala po mo kakita ka na ko personally. Pero ay kabala ka, parihat ang tanan anak sa Ginoo. Dili man ta magkita diri sa kalibutan, yet magkita ta sa langit. No? Salamat sa Ginoo maigsoon tungod kang Kristo Jesus nahiusa kita. Og sure kita nga nagbalik sa Ginoo kitang tanan nga nagtuo ka Jesus ubanon niya sa langit. Kay siya nagpuyo sa atong kasing-kasing, kay siya nagpakamatay kanato, kay gihatag niya iyang tanan para kanato.
aron kita dili maimpyerno apan makig-uban kaniya didto sa langit sa walay katapusan. Maayong gabi. Di Pastor watching from Dumaguete. Amen. Leyte Robrea. Amen. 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 Maayong gabi sa inyong tanan. Now, si Kristo Jesus mao ang imahe sa Ginoo nga dili makita. Abi niyo daghan ba ya i-mention na lang nako niha para nga kanang inyong mailhan ba. Naay mga grupo nga gasulti sila nga si Jesus dili Ginoo. Sama aning saksi ni Jehovah. Dili man naingon nga pagpangkuan ha, pero ang saksi ni Jehovah gatudlo sila nga si Jehovah or God the Father lang ang God, samtang si Jesus o sa lamang kabinuhat nga being. Pero kung basahin mo ang Bible mga igsoon, nagsulti, si Kristo Jesus is the image of the invisible God. Ingon pa gani sa Colossians chapter 2 verse 9. For in Him dwells all the fullness of the Godhead bodily. Diha sa sulod ni Kristo Jesus sa iyahang lawas gapuyo ang tibuok nga pagka-Dios in bodily form. So kung mo klantaw ka Jesus Christ, ang makita nimo unod, yes, unod, na ay panit, na ay bukog, na ay porma nga pagkatao, pero diha kaniya gapuyo ang tibuok nga pagka-Dios sa ato ang Dios. So, ingon pagid gani sa Hebrews chapter 1 verse 8, awa. Sa gasulti mga igsuon nga si Jesus tawo lang, ingon sa Hebrews chapter 1 verse 8. Ingon sa God the Father nga to ka Jesus Christ. The throne of God is forever and ever, no? And the scepter of the kingdom is the scepter of righteousness. Pastor watching from San Tomas, Davao del Norte. Maayong gabi, Daisy, Bioko, Bordios, Benji, maayong gabi, Robert Mabaslay, maayong gabi sa inyo hadya. So si Kristo Jesus is God, gid mga igsoon. He is the image of the invisible God. Now, dayon, diri ang problema, kay naay niabot nga He is the firstborn of all creation. Pero gitunan ako pag ay maigsoon, kini bitong He is the firstborn of all creation. Ang sakto nga pagbasa ani sa Colossians 1:15 is He is the firstborn over all creation. Over. No? Now, kining firstborn, daghan nga meaning ang masulti ni ani. Okay. Actually, kung basahin mo ning firstborn, sa Grego ano is prototokos, nga pwede siya first in rank chronologically, first in time chronologically, pwede po siya first in rank. Sa unang panahon, sa mga Grego o sa mga Hudyo, na sila gitawag nga firstborn. Kasagara gyud ang firstborn sa ilaha kadtong mga anak nga adunay taas og ranggo kaysa ilahang mga igsuon. Now, sila pud ang makadawat og kanang mga panulundon sa amahan kining firstborn. Sa Israel, na sila gitawag nga mga firstborn. Si David gitawag firstborn. Ang Israel nga nasod gitawag firstborn. Pero dili sila mo pinakauna sa chronology, yet gitawag sila firstborn. Example, sa Exodus 4:22. Atong basa na Exodus 4:22. Kung nada may Bible diha mga igsoon, magtuon ta, basagan na sa Exodus 4:22. Naay gitawag diha nga firstborn, pero dili siya first in time. Exodus 4:22. Kung basahon, naa sa pulong sa Ginoo, ang ingon diyan ni, Then you shall say to Pharaoh, Thus says the Lord, Israel is my son, my firstborn. Pet, hinaya sa imong kan petbe? Cellphone? No. Ang Israel daw kuno firstborn sa Ginoo. Mga igsoon. Ang Israel ba'y pinakauna nga nasod sa tibuok kalibutan? Dili. Diba? Pero gitawag ang Israel nga firstborn sa Ginoo. Ngano man, kay ang Israel, though dili siya first in time, pero first in rank, preeminent, pinakalabaw siya nga nasod sa tanan nga mga nasod sa kalibutan. Ngano? Kay pinili siya sa Ginoo. Hala, basta day pinili ka sa Ginoo ba, labaw day ka. O mga igsuon, sa mata sa Dios, kita nga mga Kristohanon, bisan og
Dili kita sama sa uban nga mga adunahan, sama sa uban nga mga sikat ni aning kalibutan na, pero pinili man ta sa Ginoo. May isuon, labaw kita nila sa mata sa Ginoo. Abot man ta di ano. Good evening Pastor Philjon, Ayuba may gabi. Good evening Pastor. Okay, for watching from Davao Oriental. Angelito Caballes, may gabi. Zander Bago. Amen. Watching from Malita, Davao Oriental. Balik kita sa Colossians 1:15. Napag-iisa diyan eh. Sa Psalm 89:27. Si David diha. Psalm 89:27. Atong basahon. Ingon ang pulong sa Ginoo kang David. Psalm 89:27. I will make him my firstborn, the highest of the kings of the earth. Ang refer niya ni si David. Gitawag siya firstborn. Pero dili siya pinakaunang nga king sa tibuok kalibutan, dili ba? Kung siya ang firstborn king, dapat siya pinakaunang nga king ang gibuhat. Pero still, gitawag siya firstborn nga king. Ambot ibasabot daw kuno sa firstborn, highest of the kings of the earth. Mga igsoon, klaro kayo nga ang meaning sa firstborn sa Hudyo nga kultura, basta nga lang firstborn, ang meaning sa imuha, first in rank ka, highest ka. Dili kay first in time. Dire manggod sa Colossians, murag ipasabot sa uban nga si Kristo Jesus daw kuno first in time nga gibuhat sa Ginoo. May igsoon dili. Ang buti pasabot ani, he is the first in rank sa tanan labaw sa kabuhatan sa Ginoo. Ngano man, kay mato pa sa verse 16, for by him all things were created that are in heaven and that are on earth, visible and invisible, whether thrones or dominions or principalities or powers, all things were created through him and for him. Now, of course, may isunan si Kristus ang firstborn. Nakalimot ko. Basta day firstborn ka, ikaw ang tagapagmana sa tanan nga iyaha sa Dios. Ikaw ang tagapagmana sa imuhang amahan. Now, si Kristo Jesus, siya po ang tagapagmana sa tanan nga mga sa universo. Nga no? Kaya siya man ang gabuhat sa tibuok kalibutan. Kung wala pa si Kristo Jesus, dili mabuhat ang tanan. Nangsoon, daghan gatuo ba? Nga si Kristo Jesus daw kuno, kanang niabot lang daw kuno siya panahon nga siya gianak ni Maria. Sayop mga igisuon. Sa wala pa ang tanan, naa na si Jesus. Siya gani ang nagbuhat sa tanan nga butang sa kalibutan. Visible or invisible. Ang naa sa langit o naa sa yuta. Ang tanan nga mga principalities, tanan nga powers. Ang tanan nabuhat tungod kaniya o para kaniya. O siya tagapagmana kay para man kaniya. Dayon, ingon pagad sa 17, and he is before all things, and in him all things consist. Wow, gapo kaya ni mga igsoon. Sa wala pa ang tanan, naa na si Kristo, ug diha kaniya ang tanang butang nag-consist. Kung basahon bito ni muna sa original nga writing, ang buti pasabutan ni is, ang tanan nag-hold together. Diha kang Kristo Jesus. Nagpasabot nga, si Kristo Jesus, na siya power nga kinintanan nga butang, mag-hold together. Abi mo, kung wala bitaw si Kristo Jesus, kinintanan nga butang sa kalibutan, mo explode kini siya. Ay mo, gitunan na ako sa physics ba? Kaya sa unang panahon, paborito na ako ang physics. Now, ang kining natin gitawag nga atom ba? Sa nucleus may isuon. Ang atom na siya ingon aniya paminaw mo hinaot nga makasabay ka mo, ha? Ang atom gamay kin ang butang, no? Dayon, susulod sa atom mga igsoon, na gitawag nga mga protons sa gawas na ay mga electrons, di ba? Sa sulod is na ay protons o neutrons. Kanang protons, pareha nag-charges, positive o positive. Dili ba
sa atong pagtuon sa una sa eskwelahan, basta positive ug positive kay mag-ana man na, di ba? Magbulag ba? Oh, mga igsoon, unta ang atong mga atoms mag-ana na, mag-ana na ba, magbulag na kay puros man positive pero wala magbulag. Matud pa sa matud dayon sa mga scientist tungod kana sa nuclei bond. Nuclei bond ba nga nag-bond adto pero dili sila maka-explain unsa na nuclei bond. Actually mga igsuon kanang gabug ko sa positive ug positive proton sa nucleus, mga igsuon gahom kana ni Kristo Jesus para dili siya magbungkag. Gitagaan og gahom ni Kristo Jesus ang matag atom para nga kini mag-hold together. May igsuon mao kana ha. So ang tanan nga mga butang nag-consist diha kang Kristo Jesus. So si Kristo Jesus unang-una nga point may igsoon, labaw gid siya ha. Labaw siya sa creation. Ikaduha, labaw siya sa church. Ingon pa diri sa verse 18. And he is the head. He is the head of the body, the church, who is the beginning, the firstborn from the head, the firstborn from the dead, that in all things he may have the preeminence. Now, si Kristo Jesus maigsoon ang head sa church. Maigsoon. Daghan mga simbahan ba nga mura ang head sa church kay ilang pastor. Yes, ang pastor maoy amahan o bagka amahan nga gamay, no? Small f diha sa iglesia. Siya bali ang matuto, shepherd, no? Shepherd nga gamay diha sa iglesia. Pero dili siya ang maghatag og final decision sa iglesia. Kundili si Jesus Christ. Kay siya man ang head sa iglesia. Tinapag-ingon anyo. Sa atong mga churches natay gitawag nga mga deacons. Usahay ang board of deacons mo'y nag-head diha sulod sa local church. Nakaigsoon dako kana nga sayo. Usahay ang pulong sa deacon mo'y matuman. Dili ang pulong sa Bible. Mga igsoon sayop kana mga igsoon. Ang head sa church mao si Jesus, dili ang tao diha sulod sa simbahan. Dayon, siya pod ang firstborn sa dead. Para sa tanan nga mga butang, si Kristo Jesus makabaton sa pagkalabaw. Mga igsoon, labaw si Jesus sa creation, labaw si Jesus diha sa church, labaw siya sa dead, firstborn siya nga natawo sa firstborn siya nga nabanhaw gikan sa dead nga wala namatay pag-usab, labaw siya sa tanan. Karon, ang pangutana maigsoon, si Kristo Jesus ba ang labaw sa imuhang kinabuhi? Siya ba ang number 1 sa imuhang kinabuhi? Or kita ang number 1 sa kinabuhi? Madaghan mga Kristohanon ba nga kung sa ilahang gusto buhaton dayon nila, murabag walay Ginoo sila nga ilahang ginasimba o ginaalagaran. Sayop ka na mga igsoon. Ang word ni Jesus mo'y dapat matuman sa atong kinabuhi kaysa mo'y labaw ka nato. Kinsa ang naglingkod sa trono, pinakasentro sa imong trono karon? Si Kristo Jesus pa o dili? Kasi man ka ang pinakalabaw. Gatuot nga siya ay pinakalabaw, pero sa pag-decide sa ato ang kinabuhi, urag kita mo ilabaw. Gusto na kay sapi, gusto ka mapalit og na kay sakyanan, gusto pa jud another extra nga sakyanan, kay kanang naanay bag-o nga sakyanan ang pikas, so magbag-o na pug kag sakyanan, kay nalabuan na ka, old model na ang sakyanan nimo, dapat bag-o na pud nga sakyanan ang paliton nimo kay aron dili ka malabuan nila, gapalabaw-labaw ka. Magsuon, desisyon ba ni Kristo ang magpalit kag bag-o nga sakyanan? Bisag magamit pa imo sakyanan, palit mo kag bag-o. Bisag imong balay, okay pa, magpalit na pug kag bag-o para lang gid ipasikat sa uban. Mao ba gyud desisyon sa ato ang Ginoo? Na ay suon. Siguro insa ni mapalit kag another nga butang, another nga sanina, another nga butang, why not i-help nimo na sa nanginahanglan? I think mao nay kabubuton sa Ginoo ang pagtabang sa uban kaysa pagpadako sa imong gingharian. I think
kabubuton sa Ginoo ang pagpadako sa iyahang gingharian kaysa pagpadako sa imuhang kaugalingong gingharian. Dili ba naay gi-pray, dili ba naay gitulo si Jesus sa atoa sa prayer? Kung mag-pray mo, dapat ingon ani, Our Father in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done. Gusto ipa-feel ni Kristo sa atoa ba? Nga dapat ato gig ma-feel nga mag-serve kita diha sa kingdom sa Ginoo. Moabot ang imong gingharian. Dapat atong i-love ang gingharian o mag-serve ta sa gingharian. Gani kung gusto tag blessing mga igsoon, seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and all these things shall be added unto you. Now, kung gusto kag blessing, unaha ang gingharian sa Ginoo. So mga igsoon mao ni. Sa imong kinabuhi, dapat mag-serve ka sa atong King nga si Jesus Christ. King of all kings, King of kings, and Lord of lords. No. Dili ka mag-alagad sa imong kaugalingon. Gani, ingon pa ni Kristo Jesus, if any man comes after me, okay, kinahanglan nga mag-deny siya sa iyang kaugalingon, mag-take up sa iyang cross, o mo-follow ka nako. So sa desisyon sa atong kinabuhi, mga igsoon, dapat mauna nato pagpangutan na Ginoo, sa desisyon nimo sa ako Ginoo. Palito nako ni, buhaton nako ni, Ginoo, mo-abroad ko o dili? Ginoo, wala may kwarta sa akong bana. Unya naay nag-imbita sa ako nga mo-abroad ko sa Saudi, kay daghang kwarta daw di adto. Will ba nimo Ginoo mo abroad ko o dili? May igsoon abi bitaw ninyo. Dili gina kababuton sa Ginoo nga ang banag asawa magbulag og panimalay. Para nga mangwarta ka dito sa layo, biyaan nimo ang bana ang imong asawa. Dili may mga anak biyaan kay mangwarta ka sa layo. Ang lalaki mabulag sa iyang mama, mabulag sa iyang papa, og mopuyo sa iyang asawa, and they shall become one flesh. Og mag-usa na sila hangtod sa hangtod. Nga buhi pa sila. Mo na will sa Ginoo. Dili kay dalaga ulit taw, single. Nagminyo, okay. Unya nagbulag na pod tungod sa kwarta. Dili na kaubuton sa Ginoo maigsoon. Musa bitaw mabut ang kalisod sa atong kinabuhi. Sa ligi ang Dios Ginoo i-provide ang panginahanglan. Then unahang gigharian sa Ginoo. Naa diha ang panalangin. Dili will sa Ginoo nga magbulag mo. Kung dili will sa Ginoo, unahon ang gingharian para i-provide ang inyong panginahanglan. Pero og ulitaw pagdalaga, okay pa na mag-abroad, of course. Walay kabiling ka. Walay bata nga biyaan, di ba? Asa karon ang kingdom pastor. May so na gitawag may so nga kingdom sa atong kasing-kasing. Of course, ang atong kasing-kasing is kingdom man, no? King na basahin mo sa Marcos may so no? Pero of course natay ginapaabot nga kingdom. Ang millennial kingdom nga umalabot. Nagbalik ni Kristo to koron niya ang kingdom. Siya may maghari sa tibuok kalibutan, gitawag kining theocracy. MBC ba ka pastor? Unsay MBC? No? Good evening pastor watching from Japan, Lloyd Hontilia. Uy, nabiya ko'y kuandere kanang churchmate nga Rixelin Hontilia. Basig parente mo ato, Lloyd Hontilia. Dayon, napatay mga, okay, mag-question ta, pastor, taga-aha gani ka? Taga-alubihid ko. Taga-alubihid, no? Misamis Oriental. Si Jesus is number 1 sa akong life. Amen. Dapat number 1 gid siya sa imong life, ha? Dili imong uyab, dili imong asawa, dili imong anak. Ang number 1 sa imong life is si Jesus Christ. Thou shalt love the Lord with all your heart, with all your mind, with all your soul, with all your strength. Mao ka na mga igsoon. Ang imong asawa, number 2. Imong anak, no? Once gani nga mahimong number 1 ang imong asawa sa imong kinabuhi, igsoon, that is idolatry. Ginapulihan nimo ang trono sa Ginoo sa imong kasing-kasing. Once gani nga ang imuhang uyab mo ay number 1 sa imong kinabuhi, that is idolatry. Sige kitag panaway sa uban ba kay gasimba sila og mga Dios-diyosan, mga rebulto. Pero kita
Gasimba di ay gihapon kita og dili Dios. Usay pa gani usay pa ni pagkaon natong ginasimba nganuman moapil ra tag Bible study kung naay snack nga ihatag ang tagbalay. Pero gani walay snack, uy pobre-pobre man tong ga-host sa prayer meeting, sa prayer band, sa dili ko moapil. Pero gani og arangan na litson, moapil dayon og Bible study. Dili. That is idolatry mga igsoon. Igsoon, ay mo kabalaka kung unahon ninyong pagpangalagad ang Ginoo. Kay ang Ginoo nag-promise. Ay mo kabalaka kung number 1 ang Ginoo sa inyo ha. Kay ang Ginoo magapanalangin sa inyo sa butang nga inyong gikinahanglan. Mao kanay promise sa Ginoo sa Jin. Mao kanay promise sa Ginoo sa sa Mateo kapitulo 6 bersikulo 33. Unahan lang gid ng Ginoo, ayaw unahay mong kaugalingon. Basta unahon nimo ang Ginoo, unahon sad kaniya. Excited ang Ginoo mo bless sa imong oy. Basta unahon nimo siya. Dili siya mag-ingon nga ay kakapoy ba kay i-bless ning bata. Oy, no. Kung dili excited ang Ginoo, i-bless kaniya kay giuna nimo siya sa imong kinabuhi. Pero gani ulahi ang Ginoo sa imo ha. Asawa, anak, ay okay ni para sa Ginoo ni. Ay zon ulahi usab ikaw. No? Dili usab ikaw tagaan sa Ginoo dako nga panalangin sa imong kinabuhi. Gani bunalan kaniya. Okay. Tabing Bitagan, maayong gabi diha pastor, shout out mi diri from Jensen. Maayong gabi, Tabing Bitagan. Tata Ugnera, maayong gabi bro. Ismael Wayan, maayong gabi pastor. God bless. RMG Horami Tampo, Joyo. Pastor, good eve, pwede mangutana unsa man ang Great City America o Israel? Great City siguro, no? Of course, ang Amerika may dili man na city ang Amerika actually, that is a continent man, no? Ang Israel is a nation, dili pud city. Siguro USA, no? May mga cities nga daghan diha. Of course, dako gid nga syudad kaysa Israel, pero grabe ka advance ang technology sa Israel. Nagani sila katong gitawag nga dome, katong nalimot ko sa tong ilang gipalupad bitaw katong idepinsa nila sa mga missiles gikan sa Arab, no? Christy Tulang Liparto, good evening pastor, watching from Pagadian City. Maayong gabi ma'am. So may mga pangutana, basin namin ang pangutana, dili Sir Dar Alvarez, dili Sir Ask is day ni pastor. Okay. Eric Linkay, amen. Maayong gabi. So, basig na yung pangutana diha nga ako ang matubag, aton tubagon. No. Napi mga pangutana nga dili gina ako matubag. Na. Ako lang ang kunon nga di na ako matubag. Nora Toledo sa akin. Evening pastor from HK. Maayong gabi, ma'am. Nakamata na dai mo, ma'am. Ay murag pare-parehar mag time sa Hong Kong, no? Iron Dome. Ay tama no, Iron Dome, no. Hiran sa Bungkalis. Oy, maayog memory ni si Iron Bungkalis. Maayong gabi di sir. Lloyd Huntilla, pastor, tinuod ba nga demonyo ang kwarta? Oo, demonyo ang kwarta gyud. Basta kay imong higmaon. Actually mga igsoon ang kwarta dili demonyo, no? Ingon sa Bible sa First Timothy, the love of money is the root of all evil. The love of money is wickedness, is a wicked, no? Is a wicked love, no? Is an evil kind of love, the love of money. Pero money itself is not evil. Dili demonyo ang money. Sakto nga paggamit, sakto nga pagkupot, sakto nga pagbati nimo na sakto atubangan sa Ginoo. Money is a blessing from God kung gikan kini sa Ginoo, pero gikan kini sa pagkurakot, of course evil ka na. Ngano man gilove man imong money, no? So dili evil ang money actually. Ayuhalag gamit gani ihatag na to gani sa simbahan, dili ba mga igsoon, mag-offering kita gamit ang kwarta, dili ba? So dili siya evil. Wala pud tag offer og demonyo sa Ginoo. Kung ang money is demonic,
So matawag lugar nga demonic ang atong gi-offer sa Ginoo. Dili mga igsoon. So money is neutral, no? Depende lang sa tao paano niya i-handle ang money. Evilly ba or godly ba? Dilya Yek Baluran. Hi Pastor, watching from Isabela. Oy ma'am, may gabi. Brismer Salbigsal. Pastor, yan po ko sa atong buhing Dios na makabalik sa iyang pagkapangalaga o makasimba kaniya na walay paglubad. Amen. Sir, balik nagsimba, sir. Kinsa man na ang gusto mo ipabalik, no? Dapat lang nga mga lagad na kita sa Ginoo karon nga takna. Hapit na balik ang Ginoo, mga igsoon. Kung mga tanong mo unsay date, wala jud ko kabalo sa date, pero mao na ang katinuoran, hapit na agad mabalik ang Ginoo. Pangutana gani mo sa inyong mga katigulangan. Nay, tay, day sa unang panahon ug karon, mas daghan ang linog sa una ug karon. Ang tubag nila, mas daghan ang linog karon. Nagkadaot na gid ang kalibutan. Ang sea level nagkataas na po, dili ba? Kay matod pa, matag tuig, gakalanay ang mga ice dito sa North Pole o sa South Pole, sa Antarctica, no? Gakalanay ang mga ice dito, o of course nahimong tubig ug nagpataas kana sa sea level. So hapit nang balik ang Ginoo, no? Magamay na ang yuta, modaghan ang tubig, magdaghan ang linog. Pastor, unsa ba angay buhaton para sa salvation? Salvation actually, ha? Okay, salvation. Kaluwasan sa Bisaya. Ang una nga mga buhaton, of course, ang kunon mo nga ikaw makasasala ug nanginahanglan kag manluluwas. Yan po mo, Ginoo, pasaylo ako sa akong mga sala, makasasala ako. I-confess mo dayon ang mga sala mo. Pagkatapos, ilhon mo nga si Jesus Ginoo ug manluluwas. Dawaton mo siya, isip imong Dios ug manluluwas. Ug ikaw mahimo ang anak sa Dios. Ug ikaw mataw pag-usab. Dayon makabaton ka og kinabuhi nga walay katapusan. Anak na dayon ka sa Ginoo. Luwas na dayon ikaw right that moment. Dili na dayon ka maimperno pa kay anak naman ka sa Ginoo. Una ginaingon mga igsoon sa John 1:12. Si bisan kinsa nga nagdawat kaniya pagatagaan og katungod nga mahimong anak sa Dios ug bisan sila nga mituo sa iya ngalan. Kang kinsa kita magmatinuohon, maayong gabi diay nimo kuya from Kikilo, Abuyog, Leyte. Kang Kristo Jesus musalig kita kaniya isip atong Dios og manluluwas ug kita makabaton sa kaluwasan. Will done na ba ang kingdom sa langit o naa na ba karon sa yuta, Pastor? Now, ang atong kasing-kasing gingharian man ni sa Ginoo, no? Pero naagid tay physical kingdom ni Kristo Jesus nga iyang pagabuhaton diri sa kalibutan sulod sa 1,000 ka tuig. Siya maghari sa tibuok kalibutan, gitawag kini og theocracy sa 1,000 ka tuig, gitawag kini millennium, no? Tabing, Pastor, mangutana ko, unsay rapture or anti-Kristo? Ang rapture, mabasa nimo na diya sa Thessalonians nga i-caught up ta ngadto sa air ba, no? I-rapture ta ngadto sa air. Kaya ang pagkuha mo kanato sama sa kawatan. Mulang i-rapture ta sama sa kakalit sa pagpilok sa mata. Ingon sa 1 Corinthians 15:51, 52, no? Sama kalit sa pagmata kita ma-translate, kita ma-resurrect o kita mapadalong dito sa langit. Anti-Kristo, pwede na piki nga Kristo, pwede po against kan Jesus Christ. Actually, daghan anti-Christ, mga gagmay nga anti-Christ. Pero naagay one anti-Christ nga atong ginapaabot, mao kanang fake nga Christ, nga siya ang maghari sa tibuok kalibutan sa 7 years tribulation. Siya pod ang magbuhat og balaod nga walay makabaligya, walay makapalit kung walay tatak nga 666.
si Antichrist. Jerlyn Ipogon, good evening, Pastor. Roy Abuiba, good evening, Pastor, watching from Caloocan, may gabi. Josephine Jumawan Biadnes, watching from Malaysia. Maayong gabi sa inyong tanan. Aldrin Lawis, mangutana ko, Pastor, kung unsay imong ikastorya about anang bag-ong pundok nga Yeshua. Mga igsoon, nakoy video ni Ana. Actually, Yeshua na siya, dili Yeshua. Yeshua. Actually, ang tinuod nga name ni Jesus is Yeshua. Ha? Ang Aramaic Hebrew nga name ni Kristo Jesus is Yeshua. Dili gyud Jesus originally. Kining ato is transliteration lamang sa word nga Yeshua. Sakto ilahang name Yeshua, pero I don't know kung sa ilahang pagtuo. Kung salvation nila is by faith in Christ alone, insakto ka na mga igsuon na pundok. Actually, dili gyud ta dapat mind ha unsay ngalan sa church ha. Bisan pa nag-unsay ngalan sa inyong church. Basta kay kana nga church nagtuo nga si Jesus Christ or si Yeshua, mao ang tinuod nga manluluwas, siya Dios, ug makabaton ta sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo kaniya dili sa atong kaugalingong pagpaningkamot. Kana nga pundok tinuod kana iyaha kana sa Ginoo. Follower ko ni Pastor nindot imo preaching. Ask lang ko kung makahugaw ba sa tao kaning pagkaon sa karneng baboy. Dominador Galinato. Now, ang pagkaon sa karneng baboy, labi na glutoon, magkahugaw gyud sa lawas mga igsoon. Ngano? Haydaron man ka. Usa gani ka na mga haydaron, dili na mukaon og baboy. Ha? Haydaron ay nagkaog baboy ha. Pero kung mukaon gyud ka, actually nagid say abi nyo sa tanan nga mga hayop, ang pinaka poisonous nga food is ang baboy. Matud pa sa akong amigo nga nagtuon, maalamon nga amigo si Eric Melendez. Ang tanan nga food is poisonous, pero ang pinaka poisonous is ang baboy. Maka-poison sa lawas. Busa kung imong lawas daot-daot na ayaw ka og baboy. Pero ang lawas lang ang mahugawan, ha? Dili ang kalag mga igsoon. Kaya actually, ingon pa ni Jesus Christ sa Marcos Kapitulo 7, nga, ang isulod sa baba, ilibang ramanay mo na, so dili gid siya makahugaw sa imong espiritu. Hinuon, ang mugawa sa imong baba, mao'y makahugaw sa tao. Kaya ang mugawa sa baba, mao kining pagpagdaot, adultery, mga laway nga mga istorya, mao ni makadaot mga igsoon. Kaya di ba, pag magsultig ka og kanang marites, no? Kana bitaw si kuan kay kanang kawatan na siya. Bisag dili kod kawatan, nakaingon na pud siya nga kawatan tong isa ka tawo kay gipasangin lan. O pareha na mo mamasangilay. Nadaot ay mong espiritu, nadaot pud ang espiritu. Ngano? Kay nagsulti ka og bakak. So ang mogawa sa baba maoy makadaot, dili ang mosulod sa baba, no? Muna ginaingon ni Kristo Jesus sa Matthew Kapitulo 7, Marcos Kapitulo 7. Atong basahon. Marcos Kapitulo 7. Verse 15. There is nothing that enters a man from outside which can defile him, but the things which come out of him, those are the things that defile a man. Matthew 7:15. Walay mosulod sa baba sa tao nga makapahugaw kaniya. Apan ang mogawas kaniya mo ay makapahugaw sama sa bakak, no? Sama sa pagmarites, mao nay makahugaw sa tao. So mao kana Sir Dominador Galanitaw. God bless Pastor Alan Orias. May gabi. April Joyce Abisya, Pastor, can I ask po, totoo po ba ang baptism of the Holy Spirit? Yes, totoo ang baptism of the Holy Spirit. Once nga mo dawat ka kang Kristo Jesus, mabaptize ka sa balang nga espiritu, ug maapil ka sa body of Christ sa tibuok kalibutan. Bisan pag unsa imong ngalan, Katoliko man ka,
Baptist man ka, SDA man ka, Iglesia ni Cristo man ka, basta motuo ka nga si Kristo Dios nimo ug manuluwas nimo ug wa nilain pa, ikaw babautismuhan sa balang espiritu, no? Spiritual baptism ug maapil ka sa body of Christ. BBC katimunan ka pastor. Alubihid ko Sir John Jason. Mabasa nimo na maiso ang katong baptism of the Holy Spirit sa 2 Corinthians chapter 12. Ay 1 Corinthians chapter 12, no? Okay, ato lang basa na next time. Vel akora, one day of the Lord is of 1,000 years to man. Tinood? Pastor, mangutana ko unsa ang mauna, rapture o antikristo? Una ang rapture, Mason. Una ang rapture ay ang antichrist. Katong antichrist gid nga atong ginapa ang katong antichrist gid nga molingkod sa trono didto sa templo sa Israel. Moto ang akong gimin nga antikristo. Lito watching from Zamboanga, Sibugay. Eric Lingkay, salamat kay Pastor Heart. May welcome. RMJ Joram Tampos Huyo, Pastor, ang Gog ug Magog di ba mao na ang 7 continents sa Europe? Dili ta ka-sure unsa nang Gog ug Magog, pero actually ang Gog ug Magog possible matud pa ni John MacArthur, si Gog mao ang commander nila ug si Magog mao ang hukbo niya nga mga sundalo. Wala ko kabalo kung aha na sila gikan. Ako lang itubag sa imuha, mangutana ka sa akong message, magtuon ko again ug akong itubag sa imuha ang tubag. James Gon Idong, good evening Pastor, pa-shout out mi diha samtang maminaw minimo from Basak Alliance Church, Tibulo, Santa Cruz, from Papa Langkin and Mama Camille, Baby James Gon. Oy, mayong gabi sa inyo ha, Sir Langkin, Ma'am Camille, Baby James, may gabi, no? Sa inyo ha diha. Gikan mo sa Alliance Church sa Santa Cruz, no? May gabi. John 16, wapo nga verse. Pastor, kanang vaccine ba 666 na ba nakaha? Dili. Ang vaccine ako nang gito na ako'y video niya, dili gini sa 666. Kay una gyud ang rapture ay ha ang 666. Wala pa may rapture mga igsoon. So dili pa kana 666. Kay dili man ta kabaligya. Uy. Na ako'y daghang amigo nga nakabaligya sila bisan pag wala sila vaccines. Hiran Sam Bungkalis, Romans 13, o gawas panini kamo sayod kung unsa nang panahon na karon nga takna na karon nga kinahanglan managmata kamo gikan sa pagkatulog kay ang atong kaluwasan labaw pa kahaduol kanato. Tinuod, no? Magmata na kita sa kamatuoran kay duol na kaayo ang kaluwasan. Mayong gabi sa 55 viewers. Salamat sa inyong pagpaminaw karon. Pangutana ka mo kay kung ako matubag, akong tubagon. Pero di na ako matubag, akong studihan. Next time, basin ako ng matubag kung mauto akong istadihan. Ha? Pastor, na ako'y kauban sa trabaho. Basaksi iyang pundok, dili man sila motuo og impierno kay dili daw na tinuod ang impierno. Mga igsoon, tinuod ang impierno kung basahon nimo sa Matthew chapter 5, no? Matthew chapter 5 verse 40. No, nakalimot naman ko sa tong verse, pero sa Matthew chapter 5, gitawag ka nag hellfire. Literally fire. Matthew chapter 5 verse 40. Okay. Isa ha. 30. Kani bitang word ring nga, and if your right hand causes you, kung imo ang pikas kamot, makasala, putla ka na, no? Imo ang isa ka mata, nagkasala, lugita ka na, kay mas maayo pa nga moadto ka sa langit nga kulang og mata kaysa magato ay sa impierno nga kulang ka sa langit nga kulang mata kaysa maimpierno ka tibuok, no?
nga makast ka dito sa hell, kana sa Grego is hellfire. Literally fire gid kana siya, no? Tinuod gid nga fire kana, literally fire. Gana sa Revelation is lake of fire. Nga naay sulfur, no? So, sayo pa yung pagtuo mga igsoon, Eric Linkay. Basta ang Revelation 21 verse 8 o Matthew chapter 5 verse 30. Kung basahin mo sa original nga lingwahe, kanang hell diha is hellfire. Hornak, hello kaya may gabi diha kanimo, naalang ko'y gamay nga pangutana mahitungod sa Yeshua o Jesus, unsa may kalainan nilang duha? Ang kalainan nilang duha mga igsoon is Yeshua is a Hebrew word, Jesus is English word. Pero ako'y papilion, mas pilion ako ang Yeshua kaysa Jesus, kay ang pangalan ni Jesus sa una kung tawgon siya is Yeshua, dili Jesus. Maulang na kuya, salamat watching from Kikilo, Abuyog, Leyte. Magtuon ka may isuon. Actually, ang pangalan nga Yeshua, meaning nga Yeshua, Yeshua, Yahweh, Yahweh is my salvation. Yeshua, pareha ka na nga name sa Joshua. Yeshua o Joshua, mao ka na siya, ang pinakaduol gani nga English sa Yeshua is Joshua, dili Jesus. Yeshua o Joshua, maoray meaning, Yahweh is my salvation. I do not know, mga igsoon, nganong gihimo nila ng Jesus. Pero actually, may ison, mao ka ng transliteration, gikan sa Hebrew ngadto sa Greek, Greek ngadto sa Latin, Latin ngadto sa English. Yeshua ngadto sa Jesus. Pasto tinuod jud no, pag mga anak sa Ginoo, mga gwapa o gwapo. Yes. Tanan tao nga anak sa Ginoo, gwapa o gwapo o kasing-kasing, no? April Joyce Abisya, Pastor, can I ask, patotoo ba? Man naman eh. Pastor, sala ba mo kaon og dinuguan pag nakabautismo na ka? Mga igsoon sa pagkatinuod lang, ayaw mo kalain sa ako, ha? Dili ko mukaon og dinuguan. Ha? Kay naa sa Bible, sa Acts, dili kita mukaon og dinuguan. Pero kung mukaon og dinuguan, dili po ko muhukom kaninyo. Na ako'y teacher sa seminary, mukaon sa dinuguan. Kaya ang tanan nga butang sa kalibutan, gihinloon na sa dugo ni Kristo. Ug dili ang musud sa baba, maoy magkahugaw. Kung dili ang magawa sa baba, maoy magkahugaw. Ilahan ang stand. Ako ang stand, di lang kumukaon og dinuguan. Kaysa ako ang konsyensya, di na ako makaya. Pero naay mga time nga murag nakakaon kog dinuguan kay kana bitang giluto wala sakto ang bitaw hinlo na naay dugo na nakakaon gyud kog dinuguan. Pero dili ko makog dinuguan ha nga tinayuan gyud. Maayong gabi, Pastor. Sala ba kumakaon tag dinuguan? Abi mo galisod kog tubag ni ani. Dili ko mohukom nga sala. Basta kay ako di lang jud ko mukaog dinuguan. Kamo ayo pa mo kaog dinaguan. Kay respect sa blood. Kay life is in blood. Mga pastor, mangutana ko, Abigail, votasyon. If usa ka magtotoo na undang og simba, tapos nibalik og pangalagad unsa imong ikasulti, anak pastor, praise the Lord. Anak kinsa nga tinuod sa Ginoo. Kaya ang anak sa Ginoo mobalik ngayod ngadto kaniya. Pag dili siya mobalik sa pagpangalagad sa Ginoo, ever nagpasabot dili gid siya anak sa Ginoo. Now, wala mawala yang kaluwasan. Naa lang gyapon ang yang kaluwasan. Samtang siya galaraw-laraw sa kalibutanong buhat. Pero gibunalan siya sa Ginoo pak, na-remind siya busa ni balik siya sa Ginoo. Good thing kay nibalik siya sa Ginoo. Ayaw gayud siya iit sa puwera, ngano? Kay anak kayod siya sa Ginoo. Maria Roster Umamalin, sakto gid pastor. Amen. Good evening. God bless you. Junjun Nasol. Maayong gabi pastor, pa shout out. Oy, Hinses JR, maayong gabi. Maayong gabi pastor, Jenny Amonpon.
Lorena Manakil. Good evening, Pastor. Pastor, kamukha mo si Ong Kalamaba, taga Daguhoy, Bohol. Uy, mao ba? Pare-pareha mignaong. Aha nga side. Mao ba? Pastor, uyon ba ka sa Efeso 2:8? Yes, uyon kay ko. Efeso 2:8-9. Pinagi lang sa pagtuo. Pinagi sa pagtuo kita makabaton sa kaluwasan. For by grace, you have been saved through faith, and that not of yourselves. It is the gift of God, not of works, lest any man should boast. Mayong gabi, Pastor, from Digo City. Neil Michael Carrillo, mayong gabi. Honey Joy Ridela Diaz, mayong gabi, Pastor. Pastor Vax. Oh, Juan, Angelica Kampugan, kaduhan ako nagpabaksin, ma'am. Ralph Roy, God bless, Pastor. Maayong gabi, usab diha, no? Shout out sa mga Puras family diri sa Bataan, Vatile, Zamboanga City. Shout out sa inyo ha, Sir Norberto. Tabing bitagan kanang micro, Pastor 666 ba na? Microchip karon maigsoon dili pa gina 666. Wala pang 666. Kaya wala pang rapture. I-rapture pa tadaan. I-save pa ta sa Ginoo. I-save pa ta Ginoo sa wrath niya. Sa 1 Thessalonians chapter 5 verse 9. I-save pa ta sa wrath niya before mag 666. Sino nagsabi sa iyo, Pastor, na mauna ang rapture? Mga igsoon, mo man ginaingon magsuon sa 1 Thessalonians chapter 5 verse 10 nga i-save tagikan sa wrath sa Ginoo, no? O nabasahon niya. Sa unang Tesalonica, lantaw-lantaw lang mo mga igsoon. Unang Tesalonica Kapitulo 5, versikulo 9. For God did not appoint us to wrath, but to obtain salvation through our Lord Jesus Christ. Ang context ani is about sa judgment sa Ginoo sa 1 Thessalonians chapter 5 ug sa the day of the Lord. Day nga siya mosilot sa mga tao sa kalibutan, day nga siya masuko sa kalibutan tungod sa ilahang mga sala. Ug mao kini gitawag nga 7 years tribulation. Apan luwason kita sa Ginoo, wala kita niya gi-appoint sa wrath. No? Busa iya kitang luwason gikan ni ana nga kasuko sa Ginoo. God's wrath actually ang 7 years tribulation may soon. Na Satan's wrath of course, pero dominant ang God's wrath. 7 trumpets, 7 seals, 7 bowls, di ba? Iya man na sa Dios. So dominant ang kasuko sa Ginoo sa 7 years tribulation. Ug wala ta na gi-appoint ni ana nga wrath, luwason kita niya pinaagi kang Kristo Jesus. So before gyud ang rapture, ay i-rapture kita daan ay ang 666. Pastor, pagbasa sa Bible i-series ba? Mas gwapo mag akong buhok na gwapo ibasa ang Bible i-series gyud. Ngano, makuha nimo ang whole nga context ba? Dili kay mag-ambak-ambak lang ka. Na impyerno, yes. Revelation 20 verse 15 na impyerno. Si bisan kinsa nga wala masuwat sa libro sa kinabuhi, ilabay ngadto sa lake of fire. Mangutana, nasuwat na ba imong life, imong name sa book of life o wala pa? Maisoon. Nanay gisuwat. Sa wala pa buhatan tanan, nanay gisuwat. Na ba imong pangalan di adto? So, pre-trib ko mga igsoon, no? Pre-trib. May gabi, Pastor, pwede mangutana ko kanang bahin sa... okay ha. Pre-trib, post-trib, o mid-trib. Insakto. Akong ibarugan, pre-trib. Ngano? Kaya kung basahon nimo ang Revelation chapter 6, padulong sa Revelation chapter 19, mga igsoon. Mao ka na ang 7 years tribulation. Wala gyud kay mabasa nga church nga gadagandagan diri sa kalibutan. Nganong wala masuwat ang word nga church
sa Revelation chapter 6 padulong sa Revelation chapter 19 kay wala na ang church sa kalibutan. Grapture na. Yes, na church sa Revelation pero naa sa Revelation chapter 2 o Revelation chapter 3. Pero wala sa Revelation chapter 6 padulong sa Revelation chapter 19. Nga diha nga chapters nasuwat ang 7 years tribulation. So walay pre-trib ko, sakto ang pre-trib para sa ako ang conviction. Pre-trib. Jamilin, Pastor, nagabi, pwede mangutana ko kanang bahin sa mag-send out of missionary kinsa mo padala ang Holy Spirit o ang pastor or both. Of course, mga igsoon, ang balaang espiritu mo ay magpili. Busa mo ampo kita sa balaang espiritu kung kinsa iyang pilion para himuon nga missionary. Dayon kung matubag na ang pag-ampo, mogawas na ang results, makita nimo sa iyang kinabuhi, nga ngayon ba siya, mauni siya. Of course, makita na sa pastor, ang pastor na dayon mo, ampo, ikaw i-send out nako para mag-mission itong lugar. So, ang Spirit ang magpili, iampo ninyo kung kinsay pilion sa Holy Spirit, inyong i-determine kung kinsa iyang gipili, pinaagi sa inyo nakita kung kinsa siya. Ang pastor dayon mo send out ana publicly sa church. Same ta pastor, dili ko mukaon og dinaguan kay ang dugo kinabuhi. Yeshua o Jesus, okay ra kanang duha akong isulti panahon sa akong pag-evangelize? Okay lang. Wala gyud sayop. Gani mas prefer na ko isulti nimo Yeshua kaysa Jesus. Pero kasagara mga igsoon is gakaanat kita sa ngalan nga Jesus. Though dili gid ang original nga name. Nangutana ko sa akong maestro nga si Sir Leoncio Arabilo. Maayo mo tudlo, maayo nga tao. Nangutana ko sa iyahan, ingon siya, iya sang tun-an, pag-ayo basig masayop siya sa pagtubag sa kuha. Human niya og tuon, mangutana ko again, magbuhatin kog video para sa inyo ha. About aning Yeshua or Jesus. So, sa sinasabi ko na kanina, hindi ko masasagot talaga ang lahat ng pangutanan ninyo. Eric Linkay, Pastor, last na jud ni nako nga pangutana, tapos mag-ingon man pod sila pastor nga bawal gyud kuno ang mag-birthday kay mao daw na nga time si Juan Bautista gipunggutan og liog. Okay, so likay lang kay basig punggutan ka inig birthday nimo, no? Actually dili gyud dautan. Actually, ato lang gi-celebrate nga gitagaan ta sa Ginoo another year. Buhi pa kita nga makapangalagad kaniya, nga maka-pray sa iya diri sa earth ug makag-uban sa iyahang mga people nga giluwas pod. So dili na siya dautan. Actually, birthday is actually thanksgiving into sa Ginoo. Ang sayop kung mag-birthday ka para lang ipagkaon sa imong silingan. Dapat mag-birthday ka para sa Dios. Napagido. Naingon rin ang utang. O sakto. Mag-birthday, mangutang para i-birthday. Pagkaon sa mga na ipanghinambog. Sayop na mga igzoonoy. No? Pag mag-birthday, may rabag mahugas plato na sila. Magkaon nila. Biyaan rabang nilang plato. Diba? Ikaw gansi sa imong garbon. Nagansi kag samot. Nagapangutang ka. Pag human sa birthday, gahadip-budip po kag bayad. Diba? Rakong binuang. So, sayop na nga birthday nga klase. Ang sakto nga birthday, nagluto kag kanon, luto ka sudan, ug imo kining gidalit ngadto sa Ginoo. Kana sweet smelling sacrifice kana sa Ginoo ang imong gibuhat nga birthday. So dili ka putlag liog. Sala magkaon sang dinaguan ingon pa sa Leviticus 17 verse 10. No? Now, nabasa ko na nga verse mga igsoon. Tungod ka na mga igsoon sa natagitawag nga Mosaic Law, dayon karon New Testament nga time. Sa Old Testament, bawal ni nga bawal mo kog baboy, bawal mo kog ingon ani, bawal mo kog ingon ani, bawal mag-gather og sticks. Nagadto gipatay mo gipatay ang Ginoo ngano kay nag-gather sa sticks sa adlaw nga Sabado.
Kinsay nagsugo? Si Yahweh. Ang atong Dios nga balaan nagsugo nga patyo nila ang tawo nga naggather og stick. Pero karon dili na sala mga igsoon. Ano kita sa New Testament time. Pananglitan ikaw mag-gather og stick sa adlaw nga ipagpahulay, adlaw nga Domingo. Dili ka na sala mga igsoon kay maglungag man ta. Rice cooker. Unsang adlaw kuya ang pinili sa atong amahan? Now, ang dipili mga igsoon sa Old Testament is ang remember the Sabbath day to keep it holy, ang 7th day. Dayon, kana nga balaod is para lang kana mga igsoon sa Hudyo, ingon pa sa Exodus chapter Exodus, no? Tali kana sa mga Hudyo ug sa mga tali kana sa Dios ug sa mga Hudyo. Covenant kana sa Hudyo ug sa mga sa Hudyo ug sa mga sa ato ang Ginoo, no? Nalimot ko sa to nga verse pero Exodus chapter 31 verse 13 man kadto tingali. Okay, Lord, unta isakto ako ang giingon. Go insakto mga igsoon. Exodus 31 verse 13. Speak also to the children of Israel, saying, Surely my Sabbaths you shall keep, for it is a sign between me and you throughout your generations. So, naingon ang Ginoo si Yahweh ngadto sa Israel. Ang Sabbath daw kuno, sign, covenant sa Ginoo og sa Israel sa tanan nga henerasyon. Dili man ta Israelites. So wala tay labot niani. Mo kana mga igsoon. Maigsoon dili pud ako big issue gid nako pag magsimba ang tawo sa Sabado. Dili gina sala. Dili pud sala kung mosimba kita og Domingo. Dili pud na sala kung mosimba kita sa bisan unsa nga adlaw. Ang sala diha kung nagtigo mo pero dili ang Dios mo inyong ginasimba, kung dili ang imong kaugalingon kay gwapong tingog. Wow! Pasikat lang ka, diba? Mao na sala. Romans chapter 14, akong basahon na Romans 14. Hala, alas 9 na, gigutom na ko, wala pa ko ipanihapon. Abi mo, gikan ko sa Bible study. Gikan mi sa prayer meeting ba? Pag abot sa prayer meeting, nag-review ko sa akong notes, then nagwali din ko pagka 8, wala pa jud ko na nihapon. So manihapon ako humagbasa na ako ani. Sorry sa ubang nga pangutana, dili na ako mabasa, no? Romans 14, akong basahon ha. Romans 14 verse 1, 3, 4. Receive one who is weak in the faith, but not to dispute over doubtful things. For one believes he may eat all things, but he who is weak eats only vegetables. No? Nay uban gakaon sa tanan mga pagkaon, ang uban nga luyahon gakaon lamang sila sa mga utan. 3. Let not him who eats despise him who does not eat. Siya nga gakaon, ayaw tuguti nga iyahang bugal-bugalan tong dili mo kaon. And let not him who does not eat judge him who eats. Ayaw sa tuguti nga katong dili mo kaon nga hukman to niyang mukaon. For God has received him, kay ang Dios gadawat kaniya, no? Who are you to judge another servant? No? Ingon pa diri sa verse 6:4, indeed he will be made to stand, for God is able to make him stand. Kay ang Ginoo man ang maghukom, mga igsoon. So dili kita mahukom. Then kung basahon to sa umalabot pa nga verses sa adlaw na pod. Ang isa gabalaan sa tarang adlaw, ang isa gabalaan sa isa ka adlaw. Pasag di ang matag usa kung unsang adlaw iyang balaanon. Basta kay iya ka nang gibuhat para sa Ginoo. Kung imo nang gikaon nga may pagpasalamat para sa Ginoo, insakto ka na, bisan unsa ka na nga pagkaon. Kung gasimba ka sa Lunes, Martes, Sabado, Domingo, basta imo nang gibuhat nga gasimba ka sa Ginoo, insakto ka na, walay sayop ni anak mga igsoon. So, maulan ka na ako ang itudlo sa inyo mga igsoon. Ang importante nga ang Dios ang inyuhang gisimba.
naay uban nga mga tao nga naningkamot gyud og simba ni ana gid nga takla, pero panahon nga magsimba sila, gaaway, gadebate, gahinapakay Bible, mga igsoon, na ako'y simbahan nga nailhan, silingan namo nga simbahan, nga sigig adto sa imuha sig pangumbinsi nga dapat kana gyud nga adlaw kita magsimba. Pero mga igsoon, nadunggan sila sa mga silingan nga sa dihang sila gasimba, gadebate sila, galinabayay sila og Bible. Mahimay abang Ginoo niya na dili mga igsoon. Ang magkahimaya sa Ginoo bisan unsa nga adlaw sa mga disipulo gasimba sila kang Kristo sa nahaunang adlaw sa semana o sa bisan unsa nga adlaw gasimba sila sa Ginoo. Uni ang Ginoo gid ang ilahang ginasimba, dili ang ilahang kaugalingon, dili ang pagkadautan. Mo na insakto ha. So, mayong gabi sa inyo ha. Manihapon na ako. This is the Truth Bible Program.